usa ug hapsay ang pagkuyog sa ilang tribo. Grabe kasadya o karahiliyoso ani sa pagsampit kang Senyor Santo Niño sa mga katribo kay nindot ang pagpadumana sa reyna ug hari. Apan sa wala damha, adunay kasikas o katalagman ang iabot sa tribo. Usa ka daotang elemento ang nagpakaron-ilog para makasulod sa tribo. Ug ang tuyo ug tumo kay patyon ang pamilya sa hari ug reyna, apil ang ilang anak para masakop niya ang tribo. Apan sa wala damha, naging patay ang hari sa daotang elemento. Mao ni palayok ini ug nausab ang iyang hitsura kasusama sa usa ka sakop sayaw.